Health News. Music therapy mahimong makatabang sa pagpaayo sa mga dunay demensya. Sa kasika sa panglawas sa tungkuhaon si katropang Ana May Perez. Ang music therapy mahimo makatabang sa pagpaayo sa kahimtang sa mga pasyenteng adunay demensya sumala sa bag-ong mga pagtuon. Base sa mga research, ang regular nga music therapy makatabang sa pagpakunod sa depresyon o mga problema sa pamatasan o makapauswag usab sa social nga pagkig-uban sa mga pasyente. Sa ubang pagtuon, nakita usab nga kini makatabang sa memorya, kalidad sa kinabuhi ug uban pang simptomas nga may kalabutan sa demensya. Matud sa mga eksperto, bisan mo grabe na ang demensya, kasagaran nagpabiling aktibo ang bahin sa utok nga may kalabutan sa musika. Tungod niini ang pagpamina o pag-apil sa makalihukang adunay musika, makatabang sa pagpukaw sa mga handumanan, pagpakalma sa emosyon o pagpauswag sa komunikasyon sa pasyente. Apan gipasabot sa research nga ang music therapy dili tambal sa demensya. Hinunua usa kini kaduga nga paagi aron mapalambo ang kahimtang ug kalidad sa kinabuhi sa pasyente. Ilabi na kung ipahigayon uban sa giya sa mga profesional. Mga katropa, adlaw-adlaw ang pag-inom sa Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Ang numero 1 bitamina nga makapalig-on sa immune system. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.